Hello guys, majung adlaw na jing tanan. Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, dakos kalsada kay grabe kalsada ra gid damili agianan kay nag-uwan gahapon ja. Karon day guys ahang pangkuhaon ag mga buwak daari kay sayang man mabuldos naman ni unja. At tangiran ninyo unja guys kay si Florami ag mag-video unja. Pangkuhaon guys kay sayang kaadyo itusok ra po na nahagbalik og mahuman na dari sila way dining. Ja, grabe kalsada dari guys, arang damiliha kadyo na. Dapos panda dari guys, ganahan pag nag kiriw-kiriw po ng isang piilan. Ganahan po dari naglubog-lubog kay bugnaw magjuta. Tagang likod na. Pero kani si Ja guys, ingani pa ni si Jaron kay bago pa man nagsugod. Pero mahaman na ni arang hanutuyan na ni agian kay dako na ni nga kalsada. Lami na ni si agian guys ug mahuman na ni kay dako naman ni nga kalsada ug mahuman na. Ja karon kari na pud mo ikuhaon guys na kani nga side nga buwak. Mao nang ahang pagkuhaon unja kay mausik, masayang. Adto na raman maka paliwat mi makabalik og tusok gihapon. Kay kuanar bay gumamila nga puwan ja napoy pink. Di na putuhan itong ngang buwak ang puwahan ginging nanay. Agi siguro ni nanay katong buwak nga sa tong buwak kag ginging nanay kalipay man siguro to. Ja about day ni Lexie guys, salamat sa Ginoo kay wa na si Jahilante pero nagyapon si Jay tambal giinom si Bindis antibiotic. Naday pud si Jay tonsil guys, nang hubag ijahang ristilaok. Among gili-ili gabi purami na anang hubag bantog ra kay moingon si Jag sakit iten ang imong gispatan gabi. Kinahanglan jud ni Lexie nga mahurot ni Jang tambal si Bindis. Ja katong tambal ang gipalit di na tumaabot og si Bindis kay nagkajabu-jabuman. Katong tambala guys katong tambala guys nga giresita sa doktor ni Lexie. Kuan man to antibiotic kinahanglan jud to nga mahurot og si Bindis. Ja, di na tumabot og si Bindis kay nagkajabu-jabuman kay kanilaging di mo inom og tambal si Lexie amo pang tingalon. Kinahanglan ka jud tingalon guys, di man jud pwede di siya mo inom kay antibiotic man nasugdan na mag-inom. Ja, mao lagi nang kada inom magsigihilak kay di lagi kuno mo inom kay baho. Natug pa dai si Lexie tawad to kay sigig mata-mata gabi kay sigig ubo. Ja gihaplasan naman to jang gipahilot ja. Bugnaw lagi pud kajug mga pad sa tiil lingas na nga kuan ipahilot kuno. Mo na hang gipahilot mauman gihapon pero at least salamat sa Ginoo kay wa na si Jahilante. Hana raman ning ipadadyo ning jahang tambal. Si Palixin og salbutamol kay allergic kuno sa abog si Lexian. Ja gisipon pud ja mao lagi pud to guys among natan-awan gahapon pa naman natan-awan nga gitunsil di ay. Ja kuan na rin ang mga buwak unja guys inigman na magpamahaw kay masayang raman ning di kuan. Ganahan rabas na dani mga buwakan ja kamunggay pud sayang itanam na mo itusok na magkamunggay dato sa ubos kay arong magdabos jud kamunggay dari. Unja guys atangiran ninyo unja guys ug magpasulabi na ko dari sa mga kabuwakan kay arayahon na lagi ni dari ko ano na buldoso na atangin ninyo guys. Na maglisid-lisid good guys ag mga motor nga mangagi kay grabe man kadamili ka jo hitak. Ha? Arang lapuka. Ag kapayas day guys, wa pa mahilabtan pero unja mahilabtan na gid na tarag mga taong. Dana panda mo uli na ta panda. Ito pa sulabi da kay ni motor. Dali ay kay maat na natas. Kuan tambon. Ay sayang ni nay. Away sayang kay sang matambunan man na. Ato ka mo kay to, kung kamo kay lamay tulo. Ag kamunggay ko na siguro ay kay wala jud panuwa. Aras kay ni. Wala panudan ay kanang dako. May bagot di ba sa Ada lang pud pilag hagbas. Ligo. Very good ka na. Bag una jagligo guys, lami kon jagbuhok. Gisud na, grabe ko to daghan. Ay, basig na patay madaginot lang uy dahan ng mugto. Sige ay hagbas ay. Pagdali ay kay man abtan ka tambon. Grato na. Di sige ra kaya ra nanay, kaya ra na. Dali ay gana nagpakuhay. Pagdali. Nana, ala, ay matambon na agad sa karon. Ay, graba. Pagdali ay. Diba? Pak, poge, sana all. Basig ni trip ni mo dang, agay ka dyan. Galing mahalin nandiyan sa mayor. Angin radaning, trabaho karsada.
Pating dati ganyan na madalat ka sa beauty na ni. Agkani di man ni mahilabot labdan ni no. Ay salamat sa Dios. Di ra, pero makuanan. Gamay. Salamat sa Dios. Pagdali dang. Wa nang snack pa sila dang. Aw, kana mo ra maka-break pa di ay sakto na gid pang. Nay, panguapod nay kuanay kanang gumamila nay, aron na tay masalin. Ano ba yung pink niyo? Karing pink may siguro ay kay talagsaon. Talagsa. Diyan galing mga dahon ay usik din ay. Why usik-usik kay saan naman ay kada na nato ng udto ay. Isilong. Katong laujon. Ara la ba jang himsog? Dili ka ito ng kuanan ay, dadadari ay ka ito ng kuanan. Laujon. Pwede mo na yung gusto. Pwede, pero di ka dyan mabuhi ka itong dagko. Kuya, bangko na. Liksian, panilong dito liksi kayo para baka nakarekabir. Katapon ka kung bangko na eh. Pero ka, lumagigwaos. Ha? Ay! Kuling na. What? Dabi. Ihatag ng rusal ay, kaya pala ujon na tus kantuwak. Kaya arong maka, sugot ng ping. Hala. Ping lakson. Ping Ah, pinay. dawat. Nanay, adyo ka pilapil. Pinay bunga mew. Sabi ka. Haban. Bawon saan ang bunga, pwede ba siguro pa na iapil? Kandong. Adyo isilong na lang ipandong man namang isilong kaya rong natay pang suwa ng mugto. Asa man na itusok na eh. Kamama na. Iba sabi. Saging. Daras likod na ay para safety. Kaya parusan. Daghan din buhat pamilya. Oh, gatong buwak matambunan ansa po nag-apil. Panilong liksi ko kay init. Sakto na na ay. Halalo lamas na na nakigwaos. Nakigwaos in taon. Adyo pagpalabi di anay, adyo ko. Daghan na bitaw na. Kuha ko na rusal. Ibo rin dyan. Bahin-bahin ta na rin kamong gay. Ihatag na nung doon kaya arong napoy diyang malaoy dito. Ah, hindi mag-ansig ko anong. Adlaw. Arong napoy, kuhan. Hinubig. Himsog. Hatag na nung doon kaya hinubig na si Jang asawa. Mahimsog nagmilahan. Bago magkatong ng anak. Bago mga naguro ng anak ng pinilay no. Sakto dito hinubig. Ano mahimsog laging bilahan? Nanay, sakto na nanay. I-give up na raman ng gumamila. Nakakuha na bitopon mo. Kay bakuo. Dato ra man panguhaan sa una. Eskwelahan para ba kinawat para ba sa eskwelahan ay? Wala laging kain ay. Ay sa ato di ibot ay kay maptan gyapon na. Ay. Ngay, ko laging di ma mo. Ano naman lagi butang gani ma. Hagdi raman kay pahinubig ko sa asawang bagong panganak. Para mahimsog lagi ko nagbilahan. Be, are okay? Isilong na naay dali ay. Diya, dana dagang harbis ay sao nakapang-harbis nagparagayo. Ay may kamay Nay, basig maabtag pasumnoy, maligdon. Kani ang pink, kay giganahan ko na ni pink na kumamila. Pag wag pink ay kay sayang ay. ka, may mura kuan. Kana. Kana ay harusan na tanan. Pink, dili ta ko di ko maudo ah. Maura. Mana sila no? Ay, daghan sila. Ay, usok man diyan ma-plaster na dani. Ano pa ni paano, di man ni madao ko. Balik manigma, humana ni sila. May dami adto. Pero malami na tanaw ka itong kakiliran. Wana, walop na. Ala ka pa, Jas. Luyas mga tanam, oy. Kalingaw ay no. Kalingaw tanawon ay agkamot ba nay? Majoy pa santuri itong mga maritis. May pakumultos pa sa Di ba wingig jignaong? Patay pa ng lubi dayor kanang way kwanyor. Nyar. Alag ka pa jas na giwalop-walop na nay. Ato nga nag-harvest ng sunahan. Oh, gahapon ni parbidahan. Buwak ay, kay walo ka. Walo pagbuwak nga wa pa nabalhin. Wala kay walo pa. Walo pa ay. Wa pa. Kani may trilling dang. Nana mo na. Trilling na rin dari. Sila sinis na bay. Karing dari may trilling. Kaya mga buwak. Nakuha na na mag-uban guys. To adat to to. Kapit. Char! Basud bitang oras sa Grabe, dyan yung bispring tatay. Ara dyan yung kapinanggang tatay. Oh. John Pio lang sa Kalam. Vice President sa puti.
Kana guys, ikuot-kuot naghus. Sana all kuot-kuoton. Tambot juta oh. Isangit na lang, ngayon di ka buling-buling. Lato agito, alagito daglo ito, awa na, tuwang na. Kuyaw ka dun. Kare mo i-trilling da isa kalubi. Nanoy, maigo. Wara na. To, nagaliglubi. Wa man gigituon nga lubay mating figur-figur jud. Wa pa aghos may gisiguro. Ting kana Ala, nagbusagak nagtubig dere guys na guys. kana libre kuan. Libre na dere shower yor. Ala. Di ala, nabisbisan ag mga kuan. Na guys, nabisbisan ako an to ah. Okra. Mago po dang kay nakaligog okra dang. Nakaligog okra na. Hinlo. Parang hinlo ani. Ababong, kada nagligo-ligo. Og okra to ah, nabasa nag mga okra, nambis-bisa na. Wa na may agianan guys. Oy, alam dagat eh. Guba nagagianan na. Ora man ning nababakyaw ditan. Ano tay daan? Wa na agianan, himuan ko no, panibago. Sigar bidis tubig. Gra, Robeng kuno engineer. Gara-gara na flora mi buhlada, mother. Lag mga host luoza oy. Alami wa na mew. Ibot na mew. Ala, goodbye buwak. Na. Wa na mew, luoy raman. Aglubi may trailing. Ala, gipang lampurnas na, goodbye. Ala, tuwag ipang tuwad na. Maali. Lagi pang tuwad na. Wa na, ralodas buwag. Alag ka munggay, ramong loob siya. Apil. Kana ba ka na? Wop! Sala! Tisgana man. Loodas mga buwag. Uy, ito, ala, tuwad. Alag hos, naapil lagi hos. Bay, hindi ni magtulas Google Map. Ala nga larot man tanan ay. Tuwa na, gisakay na. Wujud. Ating pagka alaga ay. Hindi na maapil. Anduna na. Driver sa klasa sige matagubot. Awadang. Awadang. Ano na kang buwak? Ano? Laruang ha. Na, to nagipaliwat. To, gipang habwa. Wala na pinakanggal. Ya, kuhaan ang lubi, ya? Ha? Aw. Nabuhat sila ba? Kahit Ipak- tanaw ko sila kan sa puro lumihiglo ka. Mga ignorante. Kung sa kaya silang bako. Isa kaya to Manila. Wa na, hilak na eh. Lagi mo buhat na eh. Wa kakita na gil, lampurnas na na eh. Kulata mo na eh. Kasuhan dyan natin gintong araw na eh. Diyan na, lukat ng lubi na eh. Yapil ko no ring nangka na eh. Nay, ag nangka, maapil ko no. Di uy. Mapatag. Najaw. Parang mo na mga sagpot. Ipapatag naman ng natad na eh. Kana ba? Dana, dana. Dana, dana. Hala na, aglubi na eh. Hala na eh. Di alambre. Wala na, galambre. Nagbanana. Sina. Bukang. Hala, rang luod na. Hala, galambre na eh. Nakuha na eh. Sana nga po. Hala. Gahi ka ha?
Di kadot. Ay, salamat di kadot. Aduh, Awa na, talsikan ka na. Ito ka. Ito ka. coba. Di na mapil. Ikutin na na. Hawa na dya. Matalsikan ka, dari ka. Kikuy-kuyan pa nila. Kuy-kuyan. Haam day ka ha. Ala, nalaom na kagianan. Ala. Bukat. Lukat. Grabe yung ha. Nalawang na. Di man tabang. Buhi pa manggod na. Di parehas ka tong gapon bang patay na. Hapit na. Ay, kasi nanay gold ay. Basig na gold ay mo na makasulbat sa tong operasyon kay reverse na. Lugal man. Nabanggahi ah. Di naman ta nakuhaon ha. Kuhaan kay sabod. Makatibod lang naghubog. Ano, nalaom na noon. Dira kay thrilling ni. Ana gila. Di lagi matabang og di lawon, di makuha og lubi. Pero wala pa ansak lang sa kanya. Mo na ikot ko sa nga bas marites. Yan daning nadut no. Gusto na nay. Yapil ko ring nangkat eh. Nga na pero basta ako. Che. Magbago. Na. Magbago ka. Gahi gyapon. Lo, Ala. langgahi gyapon. Ada na. Ala bas. Ala ba. Ngano man ang arang gahi aman? Di ko nung dubi laktan. Di ako. Laktan. Di makarad. Dado nun. Nadununoy ti awa presyoho na. Apa na mo? Di na mo kipapon ka na. Sibilinan ko nito nun po. Nakuha na. Nakuha. Wa, wala. Kuha mga Jimilina, adlag buwak. Adlah. Sige pa ako nung is nanay. Kiraang nanay. Grabe tingag-tingag og mga gamot. Ibot. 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 Lo. Sige. Orang lagi butuh ngipun. Sungagan ko nung is nanay. Orang ngipun ba? Orang lagi tungtuang. Ana. Galing. Tang-tang. Grabe. Kuton pa ni siya. Labay. Jarak ngipun. Diarang hipon. Jarak ngipun patuod. Balik pa na ni siya. Ana. Ano yun yung bakuno? Yawag bako no. Na. Na. Ano yun na? Huwag ka magsubagan. Ibalik ko na rin yung magsumbagay. Hindi man ay agyanas motor. Lalay pa rin na. Ana. Siya, kuya, ipaplat-plat pa nila. Kuya, dining bako. Kuya, umura si Jah. Kuya si Jah, ay sinanay. Na, i-plat pa na nila. Yan na. Good boy. Lingo pa nga na. Bago na kung nagdua-dua. Dua-dua, pero muna na ni driver. Orang lagi gitu, dilarut dulu. Na, ila pong ikuan. Meron pa yung batis mga martis.
bako. Bako ng mga hilabtunon. Pero magkaundas ilang gipang buhat sa ganahan. Paana, lukat naglubi. At kapadas lagi kayo makuha. Mga pala. Lagi tuod man. Para dadanas lang. Bahay sa Martis. Gituod ang lubi. Ihog na nas na buho.